Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Tungod sa katuyuan nga gusto namong kamo makaangkon og tukmang kasayuran dinhi sa atong probinsya sa Misamis Occidental, ang One TV. One TV karon magadalit kaninyo nining tulumanon. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Usa ka tulumanon nga gituyo pahaom sa dagan sa kapag-uhan sa atong panahon nga nagtuki sa mga lain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo nimong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Ug karon ani ana ang atong kisaw karong adlaw sa Kisaw sa probinsya. Good morning Philippines, mayong buntag Misamis Occidental o Dakbayan sa Osamis. Welcome sa atong programa Kisaw sa Probinsya. Adlaw karon nga Martes, Pizza City sa bulan sa Abril tuig 2026. Live kita karon mga kaigsuonan nga ania dinhi nanukad sa One TV Worldwide Channel ang telebisyon ng masa nga nagsibya sa kinatungang bahin sa Dakbayan sa Osamis sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. So welcome sa atong ika-211 nga edisyon sa Kisaw sa Probinsya. Ang kalambuan mahimo lamang nga maangko nato tanan kung kitang tanan padayon nga adunay panaghiusa, pagtinabangay, pagsalig sa namunuan sa atong probinsyal nga kagamahanan. So hinauton ta nga kining atong mga katawhan dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, padayon ang pagsalig sa ato ang mga namunuan sa atong probinsya sa pagpangulo sa atong halangdon nga gobernador, ang atong amahan sa Asinso Misamis Occidental nga si Governor Attorney Henry Iswaminal, uban sa tanan niyang mga kaubanan nga mga provincial board members o ingon man sa tanang mga local government unit sa 14 ka kalungsuran o 3 ka dakbayan nga naglangkob sa dakbayan sa Tanggob, dakbayan sa Oroquita o ingon man dakbayan sa Osamis. Mayong buntag usab sa atong local government unit dinhi sa dakbayan sa Osamis sa pagpangulo sa atong kanunay og maabtikon nga mayor Attorney Sam Norman Puentes o ingon man ni Ma'am Bibi Neri ang atong halangdon usab nga inahan sa ato ang dakbayan sa Osamis nga si Ma'am Bibi Neri ang atong vice mayor, sa tanang mga konsehalis nga naglangkob sa konsiho sa dakbayan sa Osamis pagpangulo sa atong numero 1 nga konsihal nga si Sunny Waminal Jr. o ingon man usab ni Attorney Mars Tapayan, no? Ang atong majority floor leader ni Ma'am Lorly Puentes Sipris, Katkat Lim, Cecil Ku, Dinky Fiso, Archie Romero, Attorney Daniel Lau, o ingon man sa ato ang usab nga mga kapitanes sa dakbayan sa Osamis, labi na ang among barangay kapitan diya sa barangay Tinago nga si barangay Captain Ricky Rapanan Puentes, o ingon man ang atong mga local government unit sa 14 ka kalungsuran gikan sa lungsod sa Don Victoriano, dayon lungsod sa Bonifacio, dakbayan sa Tanggob, o ingon man diha sa lungsod sa Clarin sa pagpangulo sa ato ang aktibo usab nga inahan sa maong lungsod nga si Mayura Ging de Los Santos, Waminal de Los Santos, o kauban niya ang atong agtik o kanunay nga waysama nga vice mayor nga si Sir Jojo Rua diha sa lungsod sa Tudulan ni Ma'am Chacha Buot Istanyo, uban ni Ma'am Wilma Paruhinog diha sa lungsod sa Sinakaban ni Mayor Silio Adilio Lood, o sa lungsod sa Jimenez ni Mayor Jojo Chong, lungsod sa Panaon ni Mayor Pailaga, lungsod sa Loran ni Mayor Gardson Mutya, dakbayan sa Oroquita ni Mayor Limuel Mirik Acosta,
diya sa lungsod sa Lupisana ni Mayura Pinky Gutierrez Cagas o ingon man sa lungsod sa Plaridel ni Godwin Handumon, sa lungsod sa Calamba ni Mayor Junjun Villanueva, sa lungsod sa Balyangaw ni Mayura Gulda Yap Risma, sa lungsod sa Pangdalaga ni Mayor Don Animas o ni Vice Mayor Donji Animas, sa lungsod sa Concepcion ni Mayor Binya. So sa tanan natong mga public servants sa entero probinsya sa Misamis Occidental, good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya sa Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, sa Misamis Oriental. Ang tanang mga probinsya nga naglangkob sa Northern Mindanao, kumusta o ngayong adlaw kaninyong tanan? Niadtong milabay nga mga adlaw diin gihimo ang board examination sa criminologists. Yan ang mga kurso nga nagpahigayon para sa mahimong registered criminologist. Dako kayong garbo sa dakbayan sa Tanggob ni Mayor Bin Kanama, ang Tanggob City Global College nakaangkon sa duha ka pwesto nga nahimong top 2 o top 6 sa maong gihimo nga criminologist board examination niadtong milabay nga adlaw. Ang nahimong top 2 nga estudyante nga nahimong registered criminologist nga nagtangag sa ikaduha nga pwesto mao si Diban Sabayli Bakulinaw, no, nga mao'y ikaduha ug ang ikaunom top 6 nga mao si Rins Palang Panga nga Limbago nga estudyante, babae ni siya, no, babae laki. So mao ni sila ang top 2 ug top 6 garbo sa Tanggob City Global College, pinaagi sa padayon kapag suporta hugot nga panabang sa atong local government unit sa pagpangulo ni Mayor Bin Kanama diha sa dakbayan sa Tanggob na himong malampuson ang gihimo nga eksaminasyon o niresulta sa duha ka top notcher sa maong eskwelahan o kolehiyo diha mismo sa dakbayan sa Tanggob. So for that, congratulations sa ato ang mga top notchers nga gikan sa Tanggob City Global College sa dakbayan sa Tanggob. Sa laing bahin, ang atong padayon nga pagmintinar sa kahusay ug kalinaw dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental mao'y resulta sa hugot nga instruksyon sa atong halangdon nga gobernador si Attorney Henry Iswaminal nga padayon ang intelligence operation sa bisan unsa nga matang og klase sa illegalities o kriminalidad, og ang hugot nga pagtinabangay pagsalig sa atong katawhan sa atong kapulisan may resulta sa mga nagkalain-lain nga malampuson nga operasyon nga nahimo ug nahitabo nga atong nasaksihan. Kani niadtong milabay mga adlaw, klase-klase mga drug bypass operation ang nahimong nahitabo nga malampuson nga gihimo dinhi mismo sa dakbayan sa usami sa pagpangulo sa atong bag-o nga hipi sa kapulisan nga si Police Major Agustin Araso. O ingon man sa ubang mga dapit sa probinsya sa Misamis Occidental, kay ang konsentrasyon sa pakig-away sa illegal nga droga wala lamang nanukad dinhi sa dakbayan sa Usamis apan sa entero sa probinsya sa Misamis Occidental diin hugot kini nga gi-instruct, gipanganayo o gipangandoy sa atong gobernador nga ang katawhang Misamisnon kanunay og sa tanang takna og panahon mapanalipdan sa bisan unsa nga matang sa illegalidad o illegality o kriminalidad aron padayon nato nga matagamtaman ang kahusay o kalinaw nga atong gitagamtam karong mga panahona. So kini nga mga malampuson nga mga operasyon sa atong kapulisan pinagi usab kini sa aktibo nato nga provincial director nga si Police Colonel Rinaldo Maclang, no,
nga aktibo usab kayo nga kanunay nag-update sa kalihukan dili lamang diha sa dakbayan sa Oroquitas pagpangulo ni ni Police Major Nalwa ang atong hipis kapulisan diha sa dakbayan sa Oroquita apan sa entero probinsya sa Misamis Occidental diin ang maong kalihukan hugot nga gisuportahan ni Police General Christopher Abrahano ang atong regional director sa Philippine National Police sa Region 10. So atong pasalamatan ang atong kapulisan, dili lamang atong kapulisan. Apan ang katawhang misamisnon nga padayon nga naghatag sa ilang pagsalig, pagtuo ug pagtabang, paghatag og impormasyon sa atong mga kapulisan sa bisan unsa nga matang sa mga ilegalidad o matahapon nga mga kalihukan nga ilahang makita ug mabantayan nga ilahang gitaho ngadto sa atong kapulisan aron sa dinalian nga aksyon. So sa laktod nga pagkasulti kini nga kalampusan nga naangkon labi na niadtong ulahing mga adlaw diin adunay 4.8 million nga smuggled cigarette ang nga mga sigarilyo ang na-intercept diha sa Labinay checkpoint sakop dinhi sa dakbayan sa Osamis. Kini gumikan sa malampuson nga koordinasyon sa atong kapulisan, sa atong provincial director nga si Police Colonel Rinaldo Maclang, ni Police Major Agustin Araso, o ingon man ang atong aktibo usab nga kapulihipis kapulisan nga si Police Major Nalwa diha sa dakbayan sa Oroquita. Di nakonfiskate ang illegal o smuggle nga mga sigarilyo nga white tax sales o bayad nga gihimo sa atong kagamhanan nga gibanabana nga nagkantidad og 4.8 million tanan pagka-confiscate sa duha ka klase nga delivery van pagka-aresto sa upat ka mga suspitsado nga nag-atubang sa mga nagkalain-lain nga kalapasan sa atong balaod. So kining tanan bunga ni mo ni resulta kung ang katawhan nagali ang musalig sa atong kapulisan, doon nagyoy maayong tandem. Doon nagyoy maayong resulta nga mahimo ug magama. So sa atong tanang kapulisan, nga niya dinhi nagbase sa dakbayan sa Osamis, labi na ang atong sikan mobile force, no? Hinaut unta nga kanunay pud ni sila nga naghatag og suporta sa panahon sa tanang panahon sa mga operasyon nga gihimo sa atong lokal nga kapulisan sa dakbayan sa Osamis. So atong mga panghinaot nga adunay kanunay nga malahutayon nga koordinasyon sa tanang ahensya sa atong kagamhanan sa padayon nga paglutos og paggukod sa bisan unsa nga klase sa illegalidad o kriminalidad nga posibleng mahitabo. Sa laing bahin niadtong mga tawo nga nagpadayon nga dili mo tuo. Mga tao nga nagpadayon, nagdaot sa programa sa Asinso Misamis Occidental. Kining pre-hospitalization, hantod karon. Subo hunaw-hunawon nga in spite of the various documented cases nga atong gipresentar, dili lamang dinhi sa atong programa. Apan bisan pa diha sa Facebook, different Facebook accounts nga atong makita. Subo hunaw-hunawon nga still we have brothers and sisters, atong mga kaigsunan nga dili mo to, nga accordingly kuno ang pre-hospitalization sa Asinso Misamis Occidental dili tinuod. Apan usa ka George Hinson Bicoy Galay ang nagpamatuod nga ang Asinso Pinoy Pre-Hospitalization o Asinso Misamis Occidental Hospitalization tinuod kay baguhay lang nga si George Hinson Bicoy Galay. Lumulupyo na sa lungsod sa Bonifacio ha. Diin ang iyahang asawa na admit sa Misamis University Medical Center dinhi sa dakbayan sa Osamis nga adunay balay runon nga mikabat sa 135,000 pesos. Diin nahimong dakong problema alang kanila kay ibaligyan unta nila ang mga nagkalain-lain nilang mga kabtangan og bisag asang mangutang apan gumikan sa matinud-anon nga programa nga gilusad ni Congressman Ando Waminal sa Asinso sa Segundo Distrito og ingon man sa Asinso Pinoy
hospitalization ni Congressman Indy Epaminal Jr. nahimo nga naluwas sila sa maong problema nga ilahang giatubang. So wala sila makapangutang. Wala sila makabaligya sa ilahang mga kabtangan. Sama sa naibdan sila og tunok. Kini ang mga pulong nga giluwatan ni George Hinson Bicoy Galay. Lumulupyo diha sa lungsod sa Bonifacio nga ang Asinso Misamis Occidental pre-hospitalization tinuod og dili kay gama-gama lang. Kini usa ka kamatuoran nga naglatid sa kapid-an nato ka mga kaigsuonan. Dili lamang diha sa lungsod sa Bonifacio. Apan bisan pagani sa uban natong mga kaigsuonan, silingan natong mga probinsya, sa silingan nato nga mga dapit, din daghan kanila ang nakatagamtam usab sa pre-hospitalization nga gihatag sa Asinso Pinoy Party List, labi na dinhi sa segundo distrito ang atong mga lumulupyo diha sa lungsod sa panahon. No, pila ka buok diha ang nakabenepisyo sa Asinso Pinoy Party List nga pre-hospitalization. Dinhi sa dakbayan sa usami sa segundo distrito nga naglangkob gikan sa lungsod sa Don Victoriano, lungsod sa Bonifacio, dakbayan sa Tangob, dakbayan sa Usamis, lungsod sa Clarin, lungsod sa Tudila, lungsod sa Sinakaban. Mao ni sila ang tipik ug bahin sa segundo distrito, second district sa probinsya sa Misamis Occidental. Diin daghan documented nga mga kamatuoran nga ang Asinso Misamis Occidental second district nga pre-hospitalization tinuod og dili gama-gama. So kini pagmatuod lang og pagtuis sa atong mga kaigsuonan nga hangtod karon padayon nga nagguba sa mga mayong binuhatan sa Asinso Misamis Occidental pagpangulo sa atong halangdon nga gobernador si Atty. Henry Iswaminal. Kano mang daot mang gyud mo? Sos pastilan. Pagsulti la gusto mong matabangan, kay aron pod matabangan gyud mong eksakto. Dili kay maggama mo og istorya nga dili tinuod. Ingon ini among istorya. Ini-istorya na mo, suportahan na mo og dokumento. Mga video nga pag matuod nga among gisulti tinuod nga inyong makita diha sa screen. So kini atong mga kaigsuonan, kung pananglit duna kay kahiubos o disgusto no sa Asinso Misamis Occidental, ayaw mo pangangin kana bang mangangin mo nga ang inyong ubang mga parinte, mga kaigsuonan nga posibleng matabangan sa Asinso Misamis Occidental pre-hospitalization either sa second district or sa Asinso Pinoy Party List nga programa sa pre-hospitalization inyong dauton. So kung doon na mo ay mga kahiubos, no, kung wala mo malipay, iluom na lang na ninyo kay labing tinuod bisan pag-unsaon ninyo og daot ang kamatuoran dili matuis nga there are lots of documented cases. When I say documented cases, this is with video, personal delivery of manifestation nga atong makita diha sa TV, diha sa Facebook nga nagsaysay sa tinuod nila nga kahimtang, tinuod nila nga kalipay nga gibati sa mga benepisyo sa pre-hospitalization nga ilahang nagama. Subo una-unaon nga dili unta nako ni istorya, pero I just would like to be frank and candid tungod kay dili pod mayo nga atong pasagdan kay kanang mga butbut kung usahay dili na nimo tuison sa pagdungog ug pagsabot sa uban mahimo nang tinuod. So aron nga mahimong malikayan ato lang ihangyo ang atong mga kaigsunan nga kung duna mo mga panginahanglan sa ato ang pre-hospitalization, doo lang mo sa atong lokal nga kagamahanan diin nga sa tanang takna og panahon nagahin og naghatag og tabang sa atong mga kaigsuonan sa entero probinsya sa Misamis Occidental aron nga ang atong kahimtang sa panglawas mahatagan og sakto nga tubag og pag-atiman sumala sa pangandoy og paninguha sa atong halangdon nga gobernador ni Atty. Henry Iswaminal nga ang katawhang misamis nun magpuyo nga malinawon, malambuon og malipayon kay kinsa may magpuyo nga malambuon, malipayon
ug malinawon kung napuno kag utang, naghambing ka og dakong utang sa hospital. So kini nga matang sa panabang gihatagan ni og alibyo kanang tubag sa programa sa Asinso Misamis Occidental sa kinatibukan sa probinsya sa Misamis Occidental aron ang katawhan makita nila ang kinud-anay gyud nga pagpangalagad sa atong provincial government sa pagpangulo sa atong gobernador o ingon man usab sa koordinasyon sa tanang natong local government mayors 14 ka kalungsuran ug 3 ka dakbayan. So ayaw mo to og nagkinahanglan mo og tabang dula ninyo ang inyong local government unit nga sa tanang takna og panahon abre og kanunay nga nag-atiman sa pangginahanglan sa atong katawhan. So adto sa ta sa pikas lawak o atong hisgutan ning usa ka maayong balita sa paatong pagbalik. So daghang Kisaw sa probinsya. Uba ang atong mga sponsors nga naghatag kanato og kinabuhi. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Mga osamis noon, aniya nagkaroon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Devon, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Anaa ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City. Opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Alang sa dugang kasayuran, pakikita ilang ang ilang store manager. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag Easify Your Life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. Kung ikaw dunay panginahanglanon sa imong farm o baka sa uban pang panginahanglanon nimo sa panginabuhian man o sa pangadlaw-adlaw, diri na kita mamalit sa nag-una sa mga baratong baligya sa mga agri-vet supplies and needs ug uban pa. Ang Bryant Milling and Marketing. Bryant Milling and Marketing. Distributor of agricultural, consumer, hardware, school and office supplies and more. Nagabaligya sa tanan nimong panginahanglanon sa wholesale ug retail. Sama sa kompletong grocery items nga adunay mas baratong presyo sama sa lokal o imported nga mga bugas, mga ilimnon ug daghanan pa. Ang Bryant Milling and Marketing adunay kaugalingon nga farm. Aduna usab sila mga frozen goods sama sa Bianca's Frozen Goods nga sila mismo ang naghimo. Mao ka nang makasiguro ka nga kini presko ug luwas. Aduna usab sila fresh meat sama sa pork and chicken, mga frozen products sama sa Virginia Foods ug tender juicy hot dogs. Aduna sad sila kaugalingong products sama sa Royal Candles and Wax, Royal Drinking Straw and Sanitary. Mga panginahanglanon sa imong farm sama sa hog feeds, poultry products, mga nagkadayang mga veterinary products and accessories sa mas ubos nga presyo. Aduna usab sila livestock feeds sama sa game fowls and swine or hog feeds, natural and environment-friendly fertilizers, pest controls, and more. Busa kung aduna kay mga panginahanglanon, anhin na karon sa Bryant Milling and Marketing. Anaa na himutang sa Zulueta Street, Ozama City, kilid sa Unitap Ozamis. Bryant Milling and Marketing, ang labing kompletong tindahan sa mga baratong baligya sa Ozamis City.
When it comes to transportation solutions, there's only one name that stands out. Go Travel offers safe, clean, and convenient way of traveling from Ozamis to Manila. And if you need to send something, send it through to Go Express. From documents to balikbayan boxes to bultuhang cargo, basta padala, ito Go Express na. Paspas, dali, ug kasaligan. To Go Travel and To Go Express is located along Rizal Avenue, Ozamis City. For details, contact cell phone number 0908-876-0331. And for your LPG, Ozamis Gas Center, authorized dealer of Petron Gasul. Order na sa Ozamis Gas Center. Anaanin mo tang sa Teotuan Building, Mabini Street, 50th District, Ozamis City. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang. Telephone number 521-0188. To Go Travel, To Go Express, and Ozamis Gas Center. Owned and operated by Miss Claire TUC. Ang maayong paglawas mo ay unang lakang padulong sa walay katapusang kalipay sa St. Joseph General Hospital. Nagtanyag sa 24 oras nga serbisyo sa medikal, laboratory, ultrasound, x-ray ug uban pang diagnostic procedures para sa inyong kahimsog ug kaayuhan sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital usa ka accredited provider sa PhilHealth, konsulta o outpatient clinic dedikado sa komprehensibong healthcare nga nagtutok sa pagpugong sa mga sakit ug pagdasig sa maalamong pagpili sa mga serbisyo nga kumpleto sa pag-atiman sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital Consulta Provider mao ang dali ug sayon nga pag-appointment sa serbisyong medikal. Ang miyembro sa PhilHealth makapili sa pagpalista sa buong consulta provider para sa profesional nga serbisyong medikal nga inyong masaligan. Ang St. Joseph General Hospital Consulta Provider nahimutang sa Washington Street, 50th Barangay, Ozamis City, Misamis Occidental. Ang inyong kahimsog ug kaayuhan mao ang prioridad para sa walay katapusang kalipay. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. So, balik tano, daghang kay salamat sa makausap pa sa atong mga intern nga gikan sa University of Science and Technology of Southern Philippines nga nahimutang diha sa lungsod sa panahon sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Pero sa dili pa ta mo hisgot o ngayong balita ato ning hisgutan pahibalo ni sa tanan natong mga kaigsuonan within the coverage of Wilsito nga adunay umaabot nga power interruption nga mahitabo sa adlawng Sabado. Karong pizza 18 sa Abril. Hinoon layo-layo pa man pero angay ni natong pangandaman kay ang maong pag-power interruption pagkapalong sa suga magsugod gikan sa alas 8:30 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon. Kini gihimo sa National Grids Corporation of the Philippines alang sa ilahang tinuig nga maintenance line sa Aurora ngadto sa Calamba 69 kV line. So kung madali dili ni maabtag alas 5 pero most likely gikan sa alas 8 sa imedya sa buntag taman sa alas 5 mo nay target time nga ang National Grid Corporation of the Philippines o ang atong mga desugang dagitabnon nga gipadagan sa Muelsito Misamis Occidental Electric Cooperative 2 mahimong mapalong gikan sa alas 8:30 nga taman sa alas 5 sa hapon. Pinakadugay kay sa ako na laging gikaingon nga maintenance yearly maintenance na sa National Grids Corporation sa ilahang linya gikan sa Aurora o ngadto sa Calamba sa ilahang 69 kV line. So ato ning pangandaman nga pizza 18 pa niya sa Abril ning tuig 2026. So anita sa mayong balita. Dili kalimod nga taliwala ning gubat sa Middle East kinatungang bahin sa silangan. Daghan ang naapektuhan kay ang atong krudo, gasolina, lana nagkamahal. Kani dili kay gasolina o krudo ray nagkamahal. Apektado halos tanang mga kinahanglanon nato sa matag adlaw-adlaw. Lakip na ang kinahanglanon nato sa panimalay. Nahimong affected gumikan sa kamahal na sa gasolina o krudo sa ato ang merkado.
So tungod nini ang atong mga driver, kasagara mga tricycle driver, gibati og kalisod kay gawas nga taas ang abangan, unya ang wala pay approve nga taripa alang sa uminto nga plitihan nga gihatag sa atong lokal nga kagamhanan bisan dinhi sa dakbayan sa Osamis og ingon man sa ubang mga dapit sa Pilipinas. So pinagi sa atong regional director nga si Ma'am Lupilia Wayan, regional director ni sa DSWD, no? Department of Social Welfare and Development, Region 10, nahigpahibalo nga adunay tag 5,000 pesos nga ipanghatag. Sugod karong Abril 8, ugma. So, katiam-tiam na po niya itong mga kaisunan driver. Inautunta nga kanang 5,000 nga inyong madawat. Inautunta nga inyuhan ng gamiton nga matinud-anon para sa panginahanlan sa tagsa-tagsa ninyo ka mga pamilya. Kini nga payout ang tuyog tumong ani aron mahimo nga mahatagan og tabang ang atong mga tricycle drivers, no? Sa ilahang mga kalisod ug kawadon gumikan sa pagtaas sa gasolina o krudo sa atong mga public utility vehicles drivers. Pinaagi ni sa gitawag nga assistance to individual in crisis situation, AX. So ugma pong adlaw dunay 8 ka mga dagkong syudad nga sakop sa Region 10 ang magsugod og rollout. Magsugod ni gikan sa Cagayan de Oro City, El Salvador City, Hingog City, Malaybalay City, Valencia City, Dakbayan sa Osamis, Dakbayan sa Tangob, og ingon man ang Dakbayan sa Oroquita. So katong atong mga membro sa Tricycle Operator and Drivers Association, mga tricycle driver, no? Ugma pohon makadawat na mo sa tag 5,000 nga roll out nga gikan sa atong Department of Social Service and Welfare Development, DSWD, pinaagi sa programa sa AIC, Assistance to Individual in Crisis Situation. So pangandam lang mo dayon ang gikinahanglan ani, only drivers who are officially certified by local government list ang mahimo nga ma-process para nga makadawat sa payout. Ang gikinahanglan lang ipresentar nimo ang imong original nga driver valid ID license, dahil imo ning ipasirok, dahil ang photocopy xerox ani pirmahan nimo na sa imuhang pirma, signature, aron mo na ihatag. Remember, akong usbon, driver's valid license ang ipakita, dayon imo ning ipasirok ang sirok nga driver's license, imo nang pirmahan para nga maproseso ka. Only those, usbon ako, official certified LGU list nga mga driver ang posible nga makadawat sa roll out ugma puhong adlaw magsugod. So inautunta nga kining atong mga driver magpasalamat tungod kay atong kagamhanang nasyonal. Ang atong kagamhanang nasyonal pinaagi sa DSWD nagtanaw sa kalisod ug kawadon sa atong mga kaigsuonan nga tricycle driver. Ang Iligan City wala maapil. Sa rason nga tungod kay diha sa Iligan City, in the absence of TUDA, kanang gitawag Tricycle Operators and Drivers Association, wala maguna dito. So ang dakbayan sa Iligan City dili apil. So usbon ako ugma pong adlaw gikan sa Cagayan de Oro, El Salvador, Valencia City, Hingoog City, Malaybalay, Dakbayan sa Osamis, Tangob City o Oroquita City. Diri sa Misamis Occidental, tulo ka dakbayan, Oroquita, Tangob o Osamis City ang dunay roll out ugma puhong adlaw magsugod na tag 5,000 pesos. So mao na ang mga yung balita alang sa atong mga kaigsuonan nga certified, no?
official certified LGU nga listahan sa mga drivers dinhi sa Dakbayan sa Osamis ug ingon man usab sa tanang mga syudad, 8 ka syudad nga akong ginganlan nga naglangkob sa Northern Mindanao. Pinaagi sa pagpahibalo sa atong regional director nga si Glopilia Uwayan, ang atong RD, regional director 10 sa DSWD. So hinaut-unta nga kini atong mga kaisunan driver, andamo ninyo ang mga requirements, valid ID, dayon ipasirok ninyo ang valid ID, katong photocopy sa inyong valid ID inyo nang pirmahan. Pinagi sa usa ka bulpin aron mo na ihatag o ipresentar by the time nga i-process ka panahon sa payout. So kini si Kuya James, Attorney Daguman, hangtod na lamang sa sunod higayon. Salamat kayo sa inyong pag-uban kanako sa ika-211 nga edisyon ug pagpadayon kanako diha sa iyong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ipata, Shalom and Emmanuel. God bless Misamis Occidental. Hantod na lamang sa sunod higayon. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsunod ug pag-uban kanako. Tungod sa katuyuan nga gusto namong ikaw masayo sa mga paghitabo sa kalambuan ug padayong asenso sa atong probinsya sa Misamis Occidental, imong nalantawan ang Kisaw sa Probinsya. Kauban si Kuya James Daguman nga nagtuki sa nagkalain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo natong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa Probinsya, hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.